Mga higala walay kabaguhan sa lakat sa panahon karong adlaw sanglit magdala gihapon ng mga pag-ulan ng klase-klaseng weather systems nga makaapekto sa mga lugar sa nasod. Kasamtangang nakaapekto gihapon ng northeast monsoon kun hanging amihan sa Luzon area, partikular na sa northern ug central Luzon, nga dungan sa mga hinay nga mga pag-ulan, masinati sab ang bugnaw nga panahon. Dinhi sa Mindanao area, ang Caraga ug Davao region apektado gihapon sa trough sa low pressure area kun LPA nga naagawa sa Philippine Area of Responsibility. Apan, patak-patak nga mga pag-ulan na lang kini nga inyong makita sa satellite image sa PAGASA. Dunga niini ang epekto sa shear line kung asa dakong tsansa nga dunay mahitabong kusog nga mga pag-ulan sa Southern Luzon ug Visayas area. Gani kagahapon walay hunong ang pag-ulan dinhi sa Visayas. Busa kining relocation site alang sa mga biktima ni bagyong Yolanda sa Guadalupe Heights sa Tacloban City na sudlan og tubig baha. Busa nanawagan ng mga residente karon nga maaksyonan kini. Mibaha sa pangubang lugar hasta kining tunghaan sa Barangay Ginbaoyan, Norte sa Kalbayog, Samar. Hinuon, gibutyag sa PAGASA nga walay na monitor nga bagyo nga musulod sa PAR hangtod sa weekend. Kana ang latest atong weather update, Jaira Mundez para sa Bayan.